gikan kang Evangeline Katiupay. Good PM Pastor, mangutana ko bahin kang Ellen White. Usapod ko sa mga Seventh-day Adventist. Fortunately, nakabalik mi simba whole family. After 15 years, mga pagka-backslide karon bisan dili pa perfect ang among attendance sa simbahan, amo gayud nga ginabangon ang among kaugalingon. Pastor, mangutana ko, unsa may role ni Ellen White sa Seventh-day Adventist? Ang iya bang mga sinulat tagdon nato sama sa pagtagad nato sa Biblia? Tinuod ba nga nakakit siya sa mga prophecy o angay ba nato ning tagdon sama sa Biblia? Naglibog lang ko, Pastor. Salamat. Okay, ang iyang punto ani igsoon, tagdon ang sinulatan ni Ellen White sama sa Biblia, no? So naatay gitawag ayhon ta ni pagpasabot ni igsoon kay kung masipyat ta sa pagsabot ani ilabi na nga live sa tibok nga kalibutan, it might be nga makakonclude ang uban nga mga reliyon nga ang mga Seventh-day Adventist kulto. Kay kung ang Roman Catholic adunay Mother Mary, ang Seventh-day Adventist adunay Ellen G. White. Dili na nga pagtandi mga pinangga na itong igsoon. Kung masayop sa ta pag-explain ani, mag-unahon na ang uban nga mga Seventh-day Adventist nga duhara, either ma-extreme sila or gitawag na tog ma-liberal. Now, ingani ang pagtagad sa Seventh-day Adventist, atong mga basahon ang mga quotations nga dinhi igsoon, kini siya nga mga pangutana, giresolba kini mga pinangga dugay ng panahon, way back na 1950s, no? Nga diin adunay mga questions gikan sa mga evangelicals. Kay gi-question ang Seventh-day Adventist kung malakip ba siya sa evangelicals o dili. Kaya ang evangelicals magud mga pinangga, usa ka kakulto, ang definition sa baga nga mga evangelicals ang usa ka pagtulunan, ma-relihiyon man siya, ma-denomination man siya, ma-sekta man siya, ma-organization man siya, maila ang usa ka kulto kung unsa iyang pagpanglantaw sa kaluwasan. Kung ang iyang kaluwasan igso naa pa siya kaluwasan gawas kang Jesus Christ, kulto ka na siya. O baka kung aduna siya kaluwasan nga mupareha sa kalibel kang Jesus Christ, kulto kini siya. O uban nga mga pagtulunan nga diin makita nato nga dili na gid siya biblical. Ingani mga pinangga, ang Seventh-day Adventist igsuon ginabutang na karon sa gitawag natong evangelicals. Before igsuon maglisod ang uban nga angay ba naton ibutang, pinaagi usab sa gitawag nato pag-study ni gitawag natong Dr. Walter Martin way back 1955 igsuon. Kana si Dr. Walter Martin usa na siya ka bug-at nga theologian didto usab sa United States of America. Expert na siya mahitungod sa kung kinsay ibutang nga kulto o dili. Iyang gistudyuhan ang Seventh-day Adventist pag-ayo igsoon kung angay ba siya ibutang kulto. Usa sa iyang ginalantaw kining sinulatan ni Ellen White. Kay adunay mga misconcept nga nabatunan sa mga dili Seventh-day Adventist. Kay lagi kuno ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist nabugna pinaagi sa kang Ellen White. Ako moingon igsoon, wala ay doktrina ang Seventh-day Adventist nga gihimo ni Ellen White. Now ingani ang pagtratar sa mahitungod kang Ellen White sa mga Seventh-day Adventist. Kuhaon nato ang quotation sa gitawag nato question on doctrine. Kay usa ka question and answer kini nahitabo gihatag ni Walter Martin ang mao nga question ug pagatubagon usab sa Seventh-day Adventist that time gi-entertain kini sa General Conference ug usa sa pangutana nini mahitungod usab sa mahitungod kang Ellen White. Now dinhi sa question and doctrine adunay giingod dinhi sa number 1 ingon siya dinhi, that we do not regard the writings of Ellen White as an addition to the sacred canon of Scripture. Page 89 sa Question on Doctrine. Matupan niya din wala nato gitagad ang sinulatan ni Ellen White sama sa pagtagad sa balaang kasulatan. Nga kini, gitawag nato og sacred canon. Kanang word nga canon, usa na ka-Griego nga pinulungan nga word nga canon. But pasabot, sukdanan, measurement. So meaning to say, kung adunay mga pagtulunan nga ginahuna nato nga gi-claim unya atong lantawon kung kana nga pagtulunan iya ba na nga pagtulunan sa Ginoo, gamito nato ang Biblia.
canon na siya, no? Measurement na siya. Now, ang sinulatan ni Ellen White igsoon, dili na siya dugang sa Biblia. Kay kuminguntag ang sinulatan ni Ellen White dugang sa Biblia, unsa ibot pasabot, kulang lugar ang Biblia. Dili na kulang ang Biblia igsoon, bisag wala pa ang sinulatan ni Ellen White, kompleto na kana ang Biblia nga gikinahanglan sa pagpangita sa kaluwasan nini nga kalibutan. So ang General Conference nagingon nga we do not regard the writings of Ellen White as an addition to the sacred canon of Scripture nga dugang sa Biblia. Dili na siya dugang sa Biblia igsoon. O kabantay mo igsoon nga ato nga pagpanubag dinhi nagkutlo bata og sinulatan ni Ellen White, mo kutlo tag sinulatan ni Ellen White kung ang Adventista nangutana og mahitungod sa pagtulunan nga nalakbit ang pangalan ni Ellen White. Pero basically, igsoon, kung aduna mo'y pagtulunan, mapangutan na mahitungod sa pagtulunan sa 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist, kita ba mo nga Biblia may atong ginaukap? Mabitaw nga pangutana mo, mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist, o atong pamatud-an, pinaagi sa balaang kasulatan. Kanang word pamatud-an, pinaagi sa balaang kasulatan, wala kita nagagamit og Ellen White dinhi igsoon, no? Ikaduha nga punto, ang giingon dinhi sa question on doctrine. Matupan dinhi, that we do not think of them as of universal application as in the Bible, but particularly for the Seventh-day Adventist Church. Wala nagato ang Seventh-day Adventist nga kanang sinulatan ni Ellen White pang universal application, kundi pang local application na siya igsoon. Na unsa may buot pasabot nako sa pag-ingong og universal application og local application. Moingon kag universal application, ang example ana igsoon mo ning balaang kasulatan. This is for universal application. Ang balaang kasulatan gigamit sa Catholic, gigamit sa Protestant, gigamit sa ubang mga gitawag natong mga sikta-sikta. Biblia ang gigamit. So, ang Biblia mao ni ang maayo nga example igsoon sa gitawag natong universal application. Okay? So, mao na siya nga mga punto na ang sinulatan ni Ellen White, dili siya pang universal application. Para na sa Seventh-day Adventist, dili na para sa Catholic, dili na para sa Protestant, dili na sa para sa bisag kinsa, kundi para na sa Seventh-day Adventist. O ang sinulatan diha igsuon, nakapatabang ka na sa pagpadako sa relasyon sa usa ka Adventista ngadto usab sa uban nga mga punto. Bueno, ato naman gipamatud-an diri nga wala ta nagunahuna nga ang sinulatan ni Mrs. White pareha sa Biblia nga gitawag og canon. Wala magunahuna ang Seventh-day Adventist ana og wala sad magtagad sama ana nga klase nga pagtagad. Ikaduha, wala kita nagunahuna nga ang sinulatan ni Mrs. White pang universal application sama sa Biblia nga Catholic, Protestant ug uban pa sa Russia o asa nga lugar aplikado ang maong sinilutan gitawag universal. Ang sinulatan ni Ellen White dili universal application, that is local application iyara sa Seventh-day Adventist. Say for example, ang local application nagisgot nga samtang kita naghulat among those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will be eventually be done away. So meaning to say, kung naghulat ka sa pagbalik ni Kristo, hinahinay sa pagbiya sa unod, o kana siya nga punto, madawat sa bisag ubang lugar, nasa lugar nga dili diretso madawat. For example, dito sa Eskimo, mahal kayang utan, gamay ang supply sa utan, daghan supply sa karne, dili ni siya ingon nga ma-apply sa universal application, ma-apply sa gitawag natong local application. So nga na nga ka simple igsoon, ang sunod din ni igsoon, that we do not regard them in the same sense as the Holy Scripture, which stand alone and unique as the standard by which all other writings must be judged. So wala kita nagunahuna igsoon nga kanang sinulatan ni Ellen White pareha sa Biblia nga maka-stand alone. Mabitaw na ipagtulo na igsoon nga sola scriptura, Bible alone. Mabitaw, Bible bitaw itong gagamiton igsoon. Wa maglantaw ang Seventh-day Adventist nga kanang sinulatan ni Ellen White pareha sa Biblia o dili gina siya mapareha. Mismo si Ellen White ana nag-angkon nga ang iyang sinulatan is a lesser light. Ang Biblia is a greater light. Mga bitong gagakuol ta igsoon na ng mga extremist. Kaya mga extremist, wa na hinuon nagdagan sa Biblia. Ang dito na sa writings ni Ellen White unya, wa na nila tagaigbili ang sinulatan sa Biblia. Kaya ilang unahuna, na ako sa last days, wa na ng Biblia, kundili ang gitawag sinulatan na ni Ellen White. Bueno, naging din ni igsoon sa gitawag nato og sa fundamental beliefs of Seventh-day Adventist mahitungod sa pagtagad. Sa sinulatan ni Ellen White, nagingon, one of the gifts of
of the Holy Spirit is prophecy. This gift is an identifying mark of the remnant church and was manifested in the ministry of Ellen White. As the Lord Messenger, her writings are a continuing and authoritative source of truth, which provide for the church comfort, guidance, instruction, and correction. Okay? They also make clear that the Bible is the standard by which all teachings are experience must be tested. So, Biblia ang musukod sa sinulatan ni Mrs. White. Dili kaya ang sinulatan ni Mrs. White, mo'y musugod sa Biblia. Nagaingon din higigsoon nga, ang sinulatan ni Ellen White, muhatag na siya og comfort, muhatag na siya guidance, o gitawag na tog instruction. Wa na siya maghatag og laws, mga sugo. Ang tighatag og sugo si Moses, nagisugo sa Dios. Not even the 12 disciples, wala naghatag og sugo ang mga 12 disciples. Ang ubang propeta, wala. Mrs. White, wala gahatag sugo. Why sugo nga gihatag si Ellen White? Ang tanang sugo nga gi-encourage ni Ellen White nga atong tumanon, ang sugo nga gikan sa balaan nga kasulatan. So, sa mga tungod sa kadisigon sa ubang mga Adventista, ang sinutan ni Ellen White, himuon na inong sugo. Mao na nga magawas na din nga, di magluto gay ka pa ng Sabado, makasala ka, maligo ka pa ng Sabado, makasala ka. Gihimo na nilang sugo sila ni Ellen White nga ang mga punto di igsoon, you have to read sa context igsoon. Usahay, wa na tayo context sa pagbasa sa sinulatan ni Ellen White. Now, atong tanaw ng gingon ni Ellen White sa Great Controversy, page 593 o ngadtos 594. None but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflicts. So, ingon siya din igsoon, kadto lamang siya nga nalig-on sa kamatuoran sa balaang kasulatan, makabarog sa katapusan nga mga pagsulay sa umaabot. Okay? So, mo ni siya ang imong tuwag sa imong mga pangutana igsoon. So,